Ang kaalam sa Dios. Adunay mga paagi nga gipahigayon sa Dios sa pagpaila sa iyang kaugalingon kanato ug sa pagdala kanato sa pagkahiusa kaniya. Ang kinaiyahan nagasulti kanunay sa atong mga ihibalo sa walay pag-undang. Ang binuksang kasing-kasing matandog sa gugma ug himaya sa Dios nga ginapahayag pinaagi sa mga buhat sa iyang mga kamot. Ang mapataling hugong dalunggan makadungog ug makasabot sa mga pahibalo sa Dios pinaagi sa mga butang sa kinaiyahan. Ang malunhaw nga mga kapatagan, ang mga layog kun hataas nga mga kakahuyan, ang mga bios ug mga bulak, ang nagalabay nga panganod, ang bundak sa ulan, ang nagahaganas nga kasapaan, ang mga himaya sa kalangitan, nagasaysay sa atong mga kasing-kasing ug nagadapit kanato alang sa pagpakigiusa kaniya nga maoy nagabuhat kanilang tanan. Ang atong manluluwas nagdugtong sa iyang mga bililhong pagtulunan, uban sa mga butang sa kinaiyahan, ang mga kakahuyan, ang mga kalanggaman, ang mga kabulakan sa kawalugan, ang mga kabungturan, ang mga kalinawan, ug ang matahom nga mga langit, ingon man ang mga magkahitabo ug ang nagalibot adlaw-adlaw sa kinabuhi, kinasumpay uban sa mga pulong sa kamatuoran, aron sa ingon ni Ana ang iyang pagtulunan paghinumduman bisan diha sa kinataliwad-an sa hilabihang mga libang sa tao ning kinabuhia sa pagkamanggibuhaton. Ang Dios nagatinguha gayud nga ang iyang mga anak magahigugma sa iyang mga buhat ug magakalipay sa yano walay timik nga katahom nga gidayan-dayanan niya sa atong puloy-anang yutanon. Siya maoy mahigugmaon sa matahom ug labaw sa tanan kanang makita sa gawas nga makawiwili. Nahigugma siya sa kaanyag sa kinaiya. Gusto niya nga iyang galmon ug alimahan ang kaputli ug kauglang sa malinawong mga kaanyag sa kabulakan. Apan kung kita buot nga makapatalinghog ang linalang mga buhat sa Dios, magatudlo ka natog mga pagtulon ang bililhon sa pagtahod ug pagsalig. Gikan sa mga kabituunan nga magalakaw kanunay, subay sa ilang ginahing alagianan gikan sa katuigan hangtod sa katuigang sulod sa luna, kun espasyo nga maoy nahimutangan sa ilang pagalaktan hangtod sa labing diyutay nga mga butang nga dili na hiarangan sa pagbahin. Ang mga butang sa kinaiyahan nagasunod sa kabubuton sa Dios, ug ang Dios nagapantay alang sa tanang butang ug nagaalima sa tag sa kabutang nga iyang ginabuhat. Siya kadto nga nagbantay sa dili maisip nga mga kalibutan, sa dili masukod nga kadakon, sa maong panahon nagahatag sa mga kinahanglanon sa mga magagmayng langgam nga nag-awit sa mapaubsanon nga awit sa walay kukahadlok. Kun ang mga tao moadto sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, ingon sa ilang pag-ampo, kun sila muhigda sa kagabhion, o sila mubangon sa kabuntakon, kun ang taong adunahan magakumbira didto sa iyang palasyo, ug kun ang taong hangol magapakig-atubang sa iyang mga anak sa nihit nga pagkaon, ang tagsa-tagsa sa malumo kinabantayan pag-ayo sa amahan nga langitnon. Walay mga luha nga pag-aagason nga dili himatngunan sa Dios. Walay pahiyom nga dili niya matiman-an. Apan kun kita sa bug-os nagtuo pa lamang niini, ang tanang mga pagkaguol nga walay hinungdan mawagtang. Ang atong mga kinabuhi dili mapun-an sa mga paghigawad ingon karon. Kung ang tanang butang dagko ug gagmay igatugyan lamang sa mga kamot sa Dios nga dili kayud malibog tungod sa daghang mga atimanon kun madaog sa ilang kabugat. Unya kinahanglan nga kita magkalipay sa usa ka pagpahulay sa kalag nga wala hiilhi sa kadaghanan sa taas nga panahon. Samtang ang imong igbalati magakalipay sa madanihong kaambong sa kalibutan. Palandunga ang umalabot nga kalibutan nga wala gayud makailag pagkadunot sa sala o kamatayon. Diin ang dagway sa kinaiyahan dili na magasulob sa landong sa tunglo.
Buhata nga ang pagpalandong mo magahulagway sa puluyanan sa mga linuwas ug hinumdumi nga kini magalabi pang mahimayaon kaysa labing masanag nga maarangan paghulagway sa hunahuna. Sa nakalain-laing mga hatag sa Dios sa kinaiyahan, makita nato ang labing pidok nga silaw sa iyang himaya. Kini maoy na sulat, mga butang nga wala makita sa mga mata ug wala hindunggi sa mga dalunggan, wala mataw sa kasing-kasing, sa tawo sa gitagan-an sa Dios sa mga nahigugma kaniya. Ang magpapalag ug ang magtutuon sa kinaiyahan o naturalista may daghang mga butang nga ikag-asoy matungod sa kinaiyahan. Apan ang Kristohanon maura ang nagakalipay sa katahom sa kalibutan, uban ang labing hataas nga pagkahimuot kay siya nakaila sa matahom nga buhat sa iyang amahan ug makakita sa iyang gugma diha sa bulak ug sa tanom ug sa kahoy. Walay usa nga makahimo sa paghigugma sa hingpit, sa kahulugan, sa bungtod ug walog, sa pa ug dagat nga dili magatanaw kanila, nga ingon sa usa ka pahayag sa gugma sa Dios alang sa tao. Ang Dios nakigsulti kanato pinaagi sa iyang mga pagbuhat nga maminanduon ug pinaagi sa madanihong gahom sa iyang espiritu dinha sa kasing-kasing sa atong mga kahigayunan ug mga kabilinggan nga magakailis-ilis sa paghitabo adlaw-adlaw sa maglibot nato makakaplag kitag mga pagtulunan nga matahom kun ang atong mga kasing-kasing pagabuksan ta sa pag-ila kanila. Ang mag-aawit sa pagsubay sa pagdumala sa Dios sa buhat ming ingon, sa kaluoy ni Hiyuba napuno ang yuta. Kinsa ba ang makinaadmanon ug magabantay niining mga butanga? Sila makasabot sa mga kaluoy ni Hiyuba. Ang Dios nagapakigsulti kanato sa iyang pulong. Dinhi ania kita sa matinaw kaayong mga tudling ang pagpahayag sa iyang kinaiya. Sa iyang mga pagpahigayon sa mga tao ug ang dakong buhat sa kaluwasan. Dinhi nabuksan sa atubangan nato ang kasaysayan sa mga patriarka ug mga manalagna ug ang ubang mga balaang tao sa Dios sa kakaraanan. Sila maoy tawo nga kasama nato sa kinaiya. Makita nato kung giunsa nila pagpakigbisog ang mga kaluyahon sama kanato ug nahulog sila sa mga panulay ingon sa nangahimo nato. Ug bisan pa dinasig gihapon ang kasing-kasing ug nagdaog sa grasya sa Dios. Ug ania ginadasig kita sa atong pagsingkamot sa pagsunod sa katarungan. Sanglit magabasa kita sa mga bililhong mga pagkabatid nga ginatugot kanila sa kahayag ug gugma ug panalangin nga ilang ginakalipayan ug sa buhat nga ilang nahimo tungod sa hatag nga Diosnon nga gihatag kanila. Ang espiritu nga naglamdag kanila magpasilaob sa balaanong pagsunod nga mainiton sa atong mga kasing-kasing ug sa usa ka tinguha nga mahisama kita kanila sa kinaiya, sama kanila sa paglakaw kauban sa Dios. Si Jesus miingon sa kasulatan sa daang tugon, ug kun daw unsa kalabing tinuod kini sa bag-o, sila mao ang mga nanagpamatuod kanako. Manudubos nga kaniya anaa magasukad sa atong mga paglaom sa dayong kinabuhi. Oo, ang tibuok nga Biblia nagsulti mahitungod kang Kristo. Gikan sa unang timaan sa paglalang, kaysa wala siya walay nahimo sa gihimo alang sa katapusang saad, ani akaron nga muanhi ako sa madali. Nagabasa kita sa iyang mga buhat nga nakapatalinghog sa iyang tingog. Kung ikaw buot nga makasinati, kung makailag maayo sa manluluwas, tun-i ang balaang kasulatan. Puna ang bugos nga kasing-kasing sa mga pulong sa Dios. Sila mao ang buhing tubig nga makatagbaw sa imong hilabihang kauhaw. Sila mao ang tinapayng buhi nga gikan sa langit. Si Jesus nagpahayag, kung kamo dili mo kaon sa unod sa anak sa tawo ug dili kamo moinom sa iyang dugo, wala kamoy kinabuhi kaninyo. Og sa iyang gisaysay sa pag-ingon, ang mga pulo nga akong ginaingon kaninyo mao ang espiritu ug ang kinabuhi usab. Ang atong mga lawas na tukod gikan sa atong ginakaon ug ginainom ug ingon sa kinaiyang pagdaginot magamao usab sa pagdaginot nga espirituhanon.
Ang atong pagpalandong maoy mga hatag ug kusog sa atong kinaiya nga espirituhanon. Ang tema sa kaluwasan maoy usa ka butang nga gipatinguha sa pagtan-aw sa mga manulunda. Kini magamao ang usa ka kinaadman ug ang alawiton sa mga linuwas sa tibuok nga mga katuigan nga walay pag-undang hangtod sa walay katapusan. Dili ba maoy angay ang paghunahuna ug pagtuon og maayo karon? Ang walay kinutubang kaluoy ug gugma ni Jesus, ang halad nga nahimo alang sa atong kaayuhan, nagaagda alang sa labing maligdong ug mahinuklogong pagpalandong. Kinahanglan gayud nga magaawat kung magapabilin kita sa kinaiya sa atong minahal nga manluluwas ug manlalaban. Kinahanglan nga magapalandong kita gayud mahitungod sa buhat niya nga ming-anhi alang sa pagluwas sa iyang mga tawo gikan sa ilang mga sala. Sa ingon niini kun magahuna-huna kita sa mga sugilanon nga langitnon, ang atong pagtuo ug paghigugma magatubong malig-on ug ang atong mga pag-ampo magalabi pang madawat sa Dios tungod kay sila masagulan man sa pagtuo ug paghigugma. Maga masinabuton ug maga mainiton sila. Adunay labaw nga pagsalig kang Jesus ug sa matag adlaw adunay buhing pagkapatid sa iyang gugma sa pagluwas gayud sa tanan nga moduol sa Dios tungod kaniya. Sa makapalandong kita sa pagkahingpit sa manluluwas, makatinguha usab kita nga sa hingpit mamabalhin og mabag-o sa dagway sa kaputli niya. Adunay pagkagutom og pagkauhaw sa kalag aron mahasama kaniya ni adtong atong ginahalaran. Ang hilabihan natong hunahuna kang Kristo, magalabi usab ang pagsulti ta mahitungod kaniya alang sa uban og sa pagpadayag kaniya dinhi sa kalibutan. Ang Biblia wala sulata alang sa maalam lamang, apan sa baylo niini ginapahiangay kini sa mga taong kabus kun sa kadaghanan. Ang dagko nga mga kamatuoran nga kinahanglan alang sa kaluwasan mahayag pakaayo kay sa udtong adlaw og walay masayop og mahasaag sa ilang dalan gawas ni adtong nagsunod sa ilang kaugalingong paghukom sa baylos sa matin-awong pagpadayag sa kabubut-on sa Dios. Dili kita magasanong sa pagpamatuod sa bisan kinsang tawo nga ingon sa ginatudlo sa kasulatan, kundili nagatuon kita gayud sa mga pulong sa Dios alang sa atong kaugalingon. Kung makatugot kita sa uban sa paghuna-huna kanato, magamaluya ang atong kusog og magkunhod ang mga katakos. Ang halandong mga gahom sa padumduman, masalot kaayo tungod sa kakulang sa paggamit sa mga tema kun sugilanon nga takos sa ilang pagkahiusa ingon sa ginawala nila ang ilang kaabtik sa paghupot sa halalom nga kahulugan sa pulong sa Dios. Ang panumduman mapadako kung kini pagagamiton sa pagtugkad sa relasyon sa mga suhito sa Biblia, tinanding ang usa ka sulat sa usa ka sulat ug ang mga butang nga espirituhanon sa espirituhanon. Wala nay laing ginahuna-huna nga labi pa nga makapalig-on sa salabutan kay sa pagtuon sa kasulatan. Walay laing basahon nga gamhanan sa pagpausbaw sa mga huna-huna, sa paghatag kusog sa mga galamhan, sama sa halapad ug halandong mga kamatuoran sa Biblia. Kun ang pulong sa Dios pagatun-an ingon gayud sa angay sa kahimtang niya, ang mga tawo maadunay hataas nga panumduman, kahalangdon sa kinaiya ug ang kaligunan sa tinguha makita gayud sa tinuod ni ining mga panahuna. Apan sa pagbasa sa mga kasulatan nga dinali-dali lamang, diyutay da ang kapuslanan. Tingali adunay usa nga nakalahos pagbasa sa tibuok nga Biblia ug bisan pa napakya sa pagkita sa iyang katahom kun sa pag-ila sa kahulugan niyang halalom ug tinago. Usa ka bahin pagatun-an hangtod nga matin-aw sa hunahuna ang iyang kahulugan ug matin-aw na ang iyang kaambitan kun relasyon sa paagi sa kaluwasan. Labi pang may kahulugan kaysa pagbasag daghan nga bahin kun kapitulo nga walay matuod nga tuyo nga gitinguha ug walay igong pagtulun-an nga nakab-ot. Ayaw ibulag kanimo ang imong Biblia. Kun may higayon ka, basaha kini. Ibutang sa imong panumduman ang mga teksto.
bisan ikaw magalakaw sa dalan, makabasa kag usa ka bahin ug palandungon kini, sa ingon ni ana mahasantop sa imong huna-huna. Dili gayud kita makabatog kaalam kun walay masingkamotong pag-atiman ug maalampuong pagtuon. Ang ubang mga bahin sa kasulatan masayong dili masabot, apan adunay uban nga ang kahulugan dili masabot kun makausa lamang basaha. Ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa laing kasulatan. Kinahanglan nga adunay maminat ngunong pagpangita ug maalampuong pagpalandong. Ang pagtuo nga ingon niini dako gayud ang kaayuhan nga makuha. Ingon nga ang magmimina makasusi sa mga ugat-ugat sa bililhong metal nga natago sa yuta, magamao usab siya kadto. Nga sa mainantusong nagasusi sa pulong sa Dios, ingon nga bahanding natago ang hikit ang mga kamatuoran nga dakong bili nga natabunan sa mga mata sa tamhangang mangingita. Ang mga pulongan linamdag nga ginatimbang-timbang sa kasing-kasing mahisama sa mga tubig nga nanag-agay-ay gikan sa tuburan nga buhi. Dili gayud pagtun-an ang Biblia kun walay pag-ampo. Una, buklaron ang iyang mga dahon, kinahanglang mangayo sa kitag kahayag sa Espiritu Santo ug kini igahatag. Sa pagduol ni Nathaniel kang Jesus, ang manluluwas mingsinggit ani akaron ang usa ka matuod nga Israelhanon nga kaniya walay limbong. Si Nathaniel miingon kaniya, "Diin mo ako hiilhi." Mitubag si Jesus ug miingon kaniya, "Sa wala pa si Felipe magtawag kanimo, sa didto ikaw sa ilalom sa igera, nakita ko ikaw." Og si Jesus makakita usab kanato didto sa natagong mga dapit sa pag-ampo. Kun kita magapangita kaniya alang sa kahayag aron kita makahibalo kun unsa ang kamatuoran. Ang mga manulunda nga gikan sa kalibutan sa kahayag magauban ni adto nga nagapangita sa langitong pagmando nga adunay pagpaubos sa kasing-kasing. Ang Espiritu Santo magapataas ug magahimaya sa manluluwas. Mao ang iyang katungdanan sa pagpadayag kang Kristo, sa kaputli sa iyang katarungan ug sa dakong kaluwasan nga atong hikabatnan tungod kaniya. Si Jesus miingon, "Siya mudawat sa ako ug magabalita kaninyo." Ang espiritu sa kamatuoran maulamang ang masamputong magtutudlo sa kamatuoran nga Dios nun. Daw giunsa sa Dios pagmahal ang kaliwat sa katawhan, sanglit ginatugyan niya ang iyang anak sa pagpakamatay alang kanila ug nagatudlo sa iyang espiritu nga maoy magtutudlo ug kanunay mando sa tao.